Hi sa vlog. Ang baby na mo nga langi. Ang baby na mo nga langi, oh. Nara mong baby nga langi ingi. Sige na, hilak. Di magpabutang, oh. Tara. Oh, tara, nabusog na. Nabusog na. Busog man dyan siya. Ang ilan yung kalangi. Busog naman ni siya, oh. Pag ibutang mo hilak, natulog naman na ni. Hi! Hi, this is me, Hinilakan. Tanaw siya, mahal. This is me. This is me, Scarlette. This is me, Scarlette. Hi! Say hi! Oh. Lakon man niya mong baby loves, oy. Pero, palangga man Japon eh. Bisag hilakon. Man naman ni Dudo. Busog naman ni. Tapos, pag ibutang, mahilak na naman. No? O, tara. Hi, guys. Hi. Ooh. Hi. Tuara. Naghilak na food. Ay, susha. Ano naman yung gusto? Magdudo na po. Sige naman ni Dudo, oy. Sige na, Dudo, among palalag. Sige na, Dudo, among palalag, oh. Hi, guys. Ay, magdudo na po me, guys. Oh, bye-bye. Bye. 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 Bye-bye. Bye. Ay, susa. Oh, nara imong dagway, oh. Nara imong dagway ng hilakon. Ba. Who is that? Who is that, baby? Scarlette. Scarlette too? Hilak do daw siya. Oh, sige. Bye-bye na. Bye. Okay, magdudo na